Mayong adlaw kanyang tanan, manindot kini nga adlaw sa pagpasalamat ug sa pagdayeg ug sa pagsimba sa atong buhing Dios mga igsoon no. Sa dili pa kita magsugod, gibitar ko kamo nga duyugan ako sa pagbasa sa Salmo 7 bersikulo 17. Pasalamatan ko ang Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong. Awitan ko og mga pagdayeg ang ngalan sa Ginoo nga labing halangdon. Kaigsuunan ko diha kang Kristo, kinahanglan nato nga ugmaron diha kanato ang usa ka kasing-kasing nga mapasalamaton sa Ginoo sa matag adlaw sa atong mga kinabuhi. Kanunay nato nga panumduman ang atong mga kagalingon nga adunay butang nga atong mapasalamatan sa Ginoo matag adlaw. Apan labaw sa bisan unsa pang butang, magpasalamat kita nga aduna kitay usa ka Dios nga matarong ug takos sa atong pagtahod. Ang atong pagsimba o pagdayeg kinahanglan usa ka pag-agay sa katingala og pasalamat nga anaa kanato alang sa Ginoo. Mag-aawit kita tungod kaniya ug magadayeg kita tungod kaniya. Mga igsuon, ihalad nato ang atong pagpasalamat o pagsimba o pagdayeg sa atong Ginoo. Giimbitar ko kamo sa pagampo. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo ug gidayeg kanamo karon. Salamat sa matagbagong adlaw nga masinati namo ka sa among kinabuhi. Ginoo, gisimba ka namo ug gipasudunggan kung kinsa ka ug sa among paghalad sa among pagsimba pinaagi sa mga alawiton sa pagsimba, hinaot nga andamon nimo among kasing-kasing ug huna-huna. Aron ikaw pagahimayaon ug padakkoon sa among pagsimba. Sa ngalan ni Jesus, nag-ampo kami. Amen. Tungod kanimo, O Diyos, mag-aawit kami. Pagdadali. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing, pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasing
Pagkahalangdon mo nga Ginoo, ang ngalan mo igabayaw ko sa mga pagdayeg. Ikaw pag-aawitan ko. Balaan ka nga Diyos, kamhanan ka sa kahibulungan ka nga Ginoo, way sama sa kaayo mo. Takus ka nga simbahon ug pagahimayaon. Balaan ka nga Diyos, kamhanan ka sa oh Diyos, kamhanan ka. Balaan ka nga Diyos, kamhanan ka sa tanan. Balaan ka nga Diyos, kamhanan ka sa tanan. Balaan ka nga Diyos, kamhanan ka sa tanan. Oh Diyos, kamhanan ka. Pagkahalangdon mo nga Ginoo, ang ngalan mo igabayaw ko. Mayong adlaw kaninyo mga igsoon, mga higala. Salamat sa Ginoo nga kita nasab ang magkauban karon nining atong panimbahon.
So pahimutang kamo sa inyong asa kamo karon, pahimutang kamo aron sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios niining kahaponon. Atong sugdan diha sa pagampo, magampo ta. O Dios amahan nga labing gamahanan, dalaygon ang imong ngalan Lord sa kanunay sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong grasya, sa imong gugma ug kaluoy kanamong tanan. Salamat sa padayon nimo nga paghatag proteksyon Lord sa pag-provide sa tanan namong panginahanglan Ginoo. Lord, taliwala Ginoo nga kami dili angayan, akapan ikaw Lord walay pag-undang Lord sa pagbubo sa pagtabang sa among mga panginahanglan nga madagayaon gayud Ginoo. O Lord, nining kahaponon, andama ang among mga kasing-kasing gunahuna Ginoo. Nga Lord, tinaw nga namo nga masabtan Ginoo ang imong mensahe nga imong ipaabot kanamo Ginoo. Tabangi kami sa imong balangin espiritu Lord. Ubani kami Ginoo. Lord God, ayoy tugot ang mga buhat sa kaaway Lord nga makahinder sa among pagpaminaw sa imong buhing pulong ning kahaponon Ginoo. Gamita lamang ako Lord nga imong instrumento Lord. Nga Lord, kung naamay dili nimo gusto Lord nga akong isulti Ginoo, pugni kini Lord nga dili na ako masulti Ginoo Lord God. Ang akong isulti Ginoo ang pagtuman sa imong kabuton Lord God. Dalaygon ka o Dios kini among pagampo, ang tanan namong pagpasalamat ug pasidungog kanimo lang sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen ug amen. Amen mga igsoon. Ug mga igsoon ang atong paghisgutan karon, naa kita sa Roma. Ang inyong mga Biblia andama ug ato kining dunganan og pagbasa mga igsoon. Roma 8 gihapon kita mga igsoon. Roma kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 39 mga igsoon. Sa version sa Bisaya na giuluhan kini og gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Dunganan natong basa mga igsoon. Giingon nga ni karon unsa may atong ikasulti mahitungod ni ini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba? Ang kalisdanan ba? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo namiligro kami sa tanang panahon. Nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Dili, hinuon, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit ng pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayo bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mga igsoon, giuluhan kini og ang dakong bintaha sa mga Kristohanon ug sa lain pa nga ug sa Tagalog pa lamang, ang dakong lamang sa mga Kristohanon ug sa English ang dako nga advantage, Christian big advantage. Munang galisod kong pangita kung unsay akong ibisaya kay ang naandan murag common kayo nga naandan nato ang English advantages. So nakita ra nako ang sakto day ani ang dakong bintaha sa mga Kristohanon. So sa giingon pa mga igsoon, ang pobre ug ang adunahan managsama ra kuno. Pero mga igsoon, bintaha kuno kung may kwarta ka. Ang managsama diha nga ipasabot mga igsoon, managsama ta sa mata, sa pananaw sa Dios. Managsama ta nga huyang, managsama ta nga makasasala, managsama ta nga masakit, managsama ta nga
nagkinahanglan og Ginoo mga igsoon. Mapobre man, madato man, magwapa man, mapangit man, maayo maglawas, masakiton, or himalat yun mga igsoon, pero bintaha gyud kung Kristohanon ta mga igsoon. Kung Kristohanon ta, unya nakabalo ta sa kamaturan, adunay kumpiyansa, kampante kay ta, bisag unsa may atong dangatan, kabalo ta nga dakog bintaha, dakog advantage kung Kristohanon ta mga igsoon. Kung naatay kanang kapit or lakas ta, example nato sa mga politiko or sa LTO or naatay lakas sa atong kumpanya nga atong gitrabahuan o asa man ta nagtrabaho or sa atong pamilya, ato gyud ang mabantayan mga igsuon nga dako kayong pabor ang atong makuha, ang atong madawat kung naatay lakas or bakir or adunay dakong bintaha ang atong makuha kung naatay mga kapit kadtong ngadtong akong mga gipanganlan mga igsuon. So dako gyud ang pabor nga atong madawat kung aduna tay lakas mga igsuon. So unang punto nga atong pagaisgutan mga igsuon, pabor ang Dios kanato. Diri na ko gikuha sa verse 31. Giingon nga ni, karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. So kung dapig kanato ang Dios, diha na ko gikuha nga ang Dios pabor kanato. So klaro man gyud kayo mga igsoon nga ang Dios pabor kayo kanato. Kung atong basahon ang previous nga mga verses, makita nato nga ang balaang espiritu naa magtatabang nato. Siya ang magtabang kanato unsaon pagampo, unsaon pagpadangat sa atong mga pagampo ngadto sa Amahan. O sa atong giisgutan atong previous sa verse 28 sa Roma 8:28, klaro kayo ang pabor nga sa tanang butang, sa tanang pangitabo nga gitugot sa Dios alang tungod og alang sa atong kayuhan mga igsuon. Mo nang gitaytulan ako tutong niagi og ipahaom nato sa hulma sa Dios. Kay ang hulma sa Dios kung unsa man ang nidangat sa imong kinabuhi, aduna kanay maayong katuyuan kung ikaw Kristohanon. Munang pabor nato nga nadawat. Klaro pagig kayo nga gipili na tangdaan sa verse 29, gilain para mahisama kang Ginoong Hesus. Gimatarong o gipaambit sa iyang himaya. Munang karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Hinumduman nato mga igsuon nga sa panahon sa piniling katawhan sa Dios ang Israel. Hinumduman nato nga sa panahon sa pakigubat, pakigera, pagigsangka sa lain nga mga hari, lain nga mga pundok sa katawhan, kanunay gayud silang madaogon. Nga naman mga igsoon, nga bisan huyang sila, bisan outnumbered, kulang ang ilang kadaghanon, pero giubanan man sila sa Dios. Dili man mabangbang ang gahom sa Dios, ang mga anghel nga ipadala sa Dios aron mutabang sa iyang katawhan. Basta ang iyang katawhan musalig lang kaniya. Munang pabor nga gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan, sa iyang mga piniling katawhan. Karon unsa may atong masulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Di ta makaingon nga wala nay makigbatok kay ang Dios ba ang gauban sa ila ana? Naatay makita nga nahadlok sila, nalisang sila. Mabasa na to sa Bible nga nalisang ang mga ubang katawhan tungod kay giubanan sila sa gamahanan nga Dios, milagroso nga Dios. Pero mga igsuon, aduna gyapon mo pakigkontra sa ila. Aduna gyapon mo challenge, aduna gyapon mo sulay mga igsuon. Sa atong panahon, aduna gyapon mo challenge mo ning gisulti ni Apostol Pablo nga kinsa kung dapig kanato ang Dios, kinsa may makigbatok kanato. Naa gyapon mga igsoon ang mga mini nga mga magtutudlo, ang mga gatuis sa kamatuoran ug uban pang mga espiritual nga mga enemy. Pero mga igsoon, mapakyas lang sila mga igsoon. Kaya nga naman, ang Dios nga labing gamhanan mauman ang nag-uban. Kung kita mga Kristohanon nga gigamit sa Ginoo, adunay mga mukontra, mutuis, musupak, mupakgang sa atong buluhaton, dili gyapon sila magmalampuson. Kay sama man nga ang Dios nga labing gamahanan mao ang ilang gikontra mga igsoon. Muna nga
May example na to si Apostol Pablo sa dihang iyang gilutos ang mga Kristohanon, mga igsuon. Kristohanon, mga katawan sa Dios ang iyang gilutos, gipaantos, gipangdakop, gipangtaral sa upnganan. Pero sa kahigayon ni ana mga igsuon, pag dito sa dapit sa Damascus mga igsuon, adunay tingog nga iyang nadungog nga miingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Og nakaingon si Apostol Pablo, kay Saulo pa man yung pangalan sa unang panahon, nakaingon siya, kinsa ka, Ginoo. So, mo ni siya karon ang atong giisgutan, siya ang gigamit sa Ginoo nga sa atong pagaisgutan karon mga igsoon. So, sa subpoint nato mga igsoon, pabor ang Dios kanato kay mihatag siya labaw kaayo. Unsa ning labaw kaayo? Unsa ni? Bahandi ni nga labaw man kaayo ang dimension dinhi. Sa verse 32, mga igsoon, gingon nga ni, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili bahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Mga igsoon, kini nga verse pod mga igsoon, ako gyapon ning ma-compare, mapare-pareha sa Romans 8:28, bugat gyapon kini mga igsoon nga magamit para pagdasig sa mga katawhan nga nagkaluya. Mga katawhan nga adunay dagkong panginahanglan mga igsoon. Makita nato nga ni sa verse nga atong gibasa nga kaya man gani niya ihatag ang iyang bugtong anak, ang iyang pinanggang anak, ang iyang bililhon kayo para kaniya. Kaya man gani niya. Unsa pa kaha ang mga butang nga gamay ra kayo na sa Ginoo mga igsoon. Mga igsoon, makita nato nga kapila ka higayon nga na-mention nga si Ginoong Hesus gitawag niya og my beloved son. Akong pinanggang anak, dili lang sa pinanggang anak kundi gi-mention pagit sa unahan nga akong pinanggang anak nga gikahimutan ko pag-ayo. Grabe yun mga igsoon. So imagine na mga igsoon, pinangga kayong nimong anak. Imagine, usa ka responsable nga mahan, pinangga kaniya nga anak. Itugot ba niya kini nga mag-antos? Bisan gani malamukan, di ba? Bisan gani walay tarong kaon, di ba? Sakit kay paminaon nga kung wala mo insaktong pagkaon, moingon ang imong anak, pa gutom ko. Di ba? Sakit kay na pamalandungan nga ingana ang mahitabo. Walay tarong puy-an imong anak. Imo ba nang itugot? Labaw na gyud imong anak dagmalan hangtod nga mamatay? Sakit kayo kana mga igsuon para sa buutan o responsableng amahan. Mauna ang Dios amahan. Iyang gihatag ang iyang pinakabililhon kaayo. Ang iyang bugtong anak, ang iyang pinangga ug iyang gikahimutan kaayo mga igsuon. Mauna ang nahitabo kang Ginoong Hesus. Munang nakaingon siya, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang kontekst ana mga igsuon, kaya atong panahon na ang sala sa katawhan didto man gihampak kang Ginoong Hesus. Ug makita nato sa Habakuk 1 kapitulo 1 bersikulo 13 nga gingon nga ni tungod sa imong kaputli dili ka mutan-aw sa dautan ug sayop. So ang mga sala sa katawhan didto nakita sa amahan kang Hesus, munang nilingiw ang amahan, munong nakaingon si Ginoong Hesus, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Siya nga walay sala, siya nga buutan, siya nga tinumanon sa Dios, siya nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao kato ang nasinatian ni Ginoong Hesus. Inumduman nato nga ang amahan, ang Dios amahan nga nagsaad, nga dili niya biyaan o pasagdan ang iyang mga katawhan. Pero nahimo niya sa iyang pinanggang anak, mga igsoon. Tungod og alang kanato. Muna atong pinumduman kaayo. Bililhon man ang kwarta mga igsoon, bililhon man ang kaayuhan sa balatian, bililhon man ang mayong relasyon sa pamilya, apan mas bililhon gyud ang gibuhat sa Dios mga igsoon. Sa Romans 8:28 makita nato nga nag-antos ta tungod ug alang ragyapon sa atong kamaayuhan. Pero ang pag-antos ni Ginoong Hesus mao ay pinaka mas kaayo nato labi na sa umaabot nga eternidad mga igsoon. Adunay nag-message sa una sa prayer meeting, naka-attend og prayer meeting. Adunay nag-share, nangutana siya unsa kuno kadako ang gugma sa Dios. Unsa kuno kadako?
walay nakatubag, pero siya ra po nitubag mga igsoon, ingon siya, isa ka dupa, kung kagamay ra gud sa iyang gugma, pero di ay, gidupan niya ang tanang sala sa mga tao. Di ba? For God so loved the whole world. Di ba? Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan mga igsoon. So muna isa ka dupa, gidupa niya ang tanang sala sa mga tao mga igsoon. So muna itong pamalandungan kaayo kung unsa ta kabililhon kaayo sa Dios mga igsoon. Kung piling nato murag wala kaayoy nag-care sa ato, wala kay nag-atiman sa ato, walay nagpabati og pagpangga, pagmahal ka nato mga igsoon, kay-espira kay ka igsoon. Ang tinuod igsoon, adunay hilom nga nagmahal kanimo. Naghulat lang gyud siya igsoon nga manukto ka aron ikaw pag-aabrehan niya mga igsoon. Sa verse 32 padayon ta mga igsoon, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili mahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. So diri na punta mga igsoon sa tanang butang mga igsoon. Mga igsoon dili ingon nga koy tanang butang bisan unsa na atong gusto pangayoon, iya na yung ihatag mga igsoon. Mga igsoon adunay gitubag niya tungod kay sibo sa iyang kabubuton. Siyempre mga igsoon, kaya kayo sa Dios ihatag. Pero sumala sa iyang kabubuton. Kay kung pangayo lang ang hisgutan mga igsoon, daghan kayo kitag gusto. Daghan kita kayo gusto. Pero sukwahi sa kabubuton sa Dios. Kay kung dili niya kabubuton mga igsoon, hinumduman nato nga basin mao kini hinungdan nga malayo kita sa Ginoo ug magdala kini kanato sa kaalautan. Sa unang Juan 5:14 gingon nga ni, ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang ihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Klaro kay mga igsoon dito sa word nga sumala sa iyang kabubuton. Makasalig kita, bisag unsay atong pangayoon, ihatag niya sumala sa iyang kabubuton. Og napagidugang suporta mga igsoon. Juan kapitulo 14 bersikulo 12 paingon sa 14. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa ni ini kay muadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisag unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo ka mo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Makita nato mga igsoon nga dili lang pangayo ang gisgutan diri kundi sa ibabaw mga igsoon sa atong gibasa, makita nato nga gingon nga ni ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. So aduna poy pag obey, pag kinabuhi nga matarong, pag matinumhanon sa Dios, dili lang puro pangayo mga igsoon. Mao na ang iyang ihatag. Aduna usay gihatagan sa Ginoo, gitubag sa Ginoo tungod kay matinud-anon ang iyang pagtawag. Gingon sa Salmo 145 kapitulo 18, bersikulo 18, ang Ginoo andam nga motubag sa tanan nga mosangpit kaniya. Kun matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Ug aduna usay mga igsoon nga dili tubagon sa Ginoo kanang nangayo apan nagduha-duha. Gingon diri sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 paingon sa 8 gingon nga ni apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisan asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya ug walay tunong sa tanan niyang buhaton. Kung mahitabo man nagsuon nga hatagan manggaling ka pero asa man padulong ang gihatag sa Ginoo nga sa unahan gingon man didto
walay tunong sa tanan niyang buhaton. So dili siya makapadulong sa kahimayaan sa Ginoo kung tagaan sa Ginoo ang maduha-duhaon. Ug dugang pa mga igsuon, aduna usay wala hatagi tungod kay dautan ang tuyo. Ingon ni sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 3, ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Mao na nakita na sa Ginoo sa unahan. Nakabalo ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing walay nalilong kaniya munang dili niya itugot, dili niya ihatag ang imong gipangayo kun dili sibo sa iyang kabubuton. Dugang pa aduna usay wala gitubag kay adunay sala nga gitipigan. Gingon sa Salmo 66:18, Kun gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 13 paingon sa 15, likay ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak, biyay ang dautan ug buhata ang maayo. Paninguhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Bantayan sa Ginoong matarong ug dunggon niya ang ilang pagtuaw. Mao na mga igsoon, makaingon ta nga dugay naman mi nakadungog, balik-balik naman na brad sa mga prayer meeting, mo naman na permi, pero igsoon daghan naman kag nadungog, naa na ba'y hinahinay nga na-apply sa imo. Mo nang balik-balik permi ka kadungog tungod kay gi-remind ta, gipalabas ta basin wala pa ni na-apply nato sa panahon nga mangayo kita sa Ginoo. Challenge nato mga igsoon nga dili ta mo undang sa pagpangayo. Bisan feeling nato una-una nato nga wala man wa may gitubag ang Ginoo. Hinumduman nato in God's time moabot ang panahon nga kun unsay atong gipanghayo igsoon, mao di pod ang gusto sa Dios nga ihatag kanato mga igsoon. Magkatakdo na ta. Atong illustration ba mga igsoon kanang galutuon bitaw nga sudan, before siya lutuon i-marinate. O diba? I-marinate siya hangtod nga mosunop ang iyang mga panakot, ang iyang lasa ngadto sa lutuonon nga sudan or karne or isda. Mura batag ang pulong sa Ginoo na sunop na sa ato ang mga igsoon. Mura na tag na marinate sa pulong sa Ginoo o ang kabubuton sa Dios mauna ang atong pangyoon pod sa iya mga igsoon. Munang magkatakdo na kung unsa ang iyang gusto ihatag sa ato, unsa atong gipanghayo, magkatakdo na mga igsoon. Unang hinumduman nato nga ang Dios kabalo ng daan bisan wala pa kita nangayo. Bisan wala pa gitubag ang atong mga pag-ampo. Pero wala nato kakabantayan. Yes, wala may tubag ang Ginoo, wala may lihok ang Ginoo sa akong kinabuhi. Pero wala nato kakabantayan igsoon nga sige naman din siya hatag nato. Unsa man din ang atong tubig. Di ba? Pag wala na gani tubig, ayaw pa rin tamo dangop sa iya. Di ba? Hangin. Pinoy-anan. Itong pamilya. Ang kalinaw. Ang maayong panglawas. Ug labaw sa tanan mga igsuon. Ang wala nato pangayoa. Nga si Ginoong Hesus gihatag sa amahan ka nato. Naabaday nangayo ni Ginoong Hesus. Di ba wala man mga igsuon? Ang Dios amahan mo yung naghatag og nagpadala og solusyon. Solusyon sa sala Ginoo. Solusyon sa sala mga igsuon. Kay wala na may lain nga solusyon aron kita maluwas, aron mapawalang sala. Padayon to mga igsuon sa atong subpoint number 2. Pabor ang Dios kanato, mao nga walay makahukom kanato. Sa verse 33 to 34, gingon nga ni, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay og gibanhaw og atua siya sa tuo sa Dios og nangalyupo alang kanato. Makita nato sa atong nadungog nato sa verse nga atong gibasa nga ang Dios nagyud mismo mao'y nagpamatuod niya na mga igsoon. Klaro kayo nga walay makahukom. Naa pa ba'y musupak ana? Naagid gyapon mga igsoon. Akong gibalikon ang mga mini nga magtutudlo. Halos sila tanan musulti nga wala pag siguro nga maluwas.
Diri kasulod sa mong reliyon para ka maluwas. Magbinuutan ka, magsangyaw ka 3 times a day or 3 times a week. Maghalad ka, magpabunyag ka. Kay lagay mga igsoon kasagaran nga rason. Kay mintras buhi pa ta, makasala pa daw ta. Pero hinumduman nato ang pulong sa Ginoo giingon sa Roma 8:1, tungod ni ini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Ug dugang pa daghan kay tag support verse nga na mga igsoon sa 1 Juan 5:11 pa yun sa 13, klaro man kay diha mga igsoon nga ang pagpamatuod mao kini, ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala midawat dili makabaton sa maong kinabuhi. Ug pinakatsada pag kaayo sa 13, ingon ngadto, gisulatan ko kamong tanan nga midawat sa ngalan sa anak sa Dios nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug sa buhat 16:31 ingon nganhi, tuuhi si Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So, klaro kay tuuhi. Kung kamong tanan mo tuog ang Ginoong Hesus, makaangkon mo og kaluwasan. Mao ra magina ang kaluwasan nga gipadala ang Dios. Walay lain ngalan nga gipadala ang Dios nga muluwas sa mga sala sa mga tao. Ang ngalan ra gyud ni Ginoong Hesus. Ug mayon tag ang uban buhat, good works. Gingon man sa pulong sa Ginoo. Apan pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo naluwas kamo. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Saon man nato ang mga igsoon kung ato pa ng pakgangon, tuison ug unsa pa nga mga pagpakgang sama nga ang Dios ang atong gialkontraan ang mga igsoon. Mga igsoon sa gibuhat ni Ginoong Hesus, angay natong pamalandungan unsa ta kabililon ug unsa siya ka maayo. Mo nang kita igo na lang ta sa pag muratag dako kayo nadaog nga igo na lang ta pong singgit og yes gawas nun ako madaogon ko mo na ang atong response tungod sa gibuhat sa Ginoo mga igsoon. So klaro kayo nga pabor nga atong madawat mga igsoon. Dugang pa nga pabor sa sub point nato number 3, pabor ang Dios kanato mao nga walay makapahimulag kanato diha sa iyang gugma. Sa verse 35 nako ni gikuha mga igsoon, ingon nga ni, busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langit, o ang pamunuan, o mga gahom, o ang mga butang karon ug sa maabot nga mga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa taas ug sa ilalom, wala gayo bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Very sure gyud mga igsoon. No one can separate us from the love of God. Once nga pinili ka, sigurado nga luwas ka mga igsoon. Dili basihan ang imong pagkabuutan, dili basihan ang imong pagka-perfect attendance sa church. Kung dili mga igsoon, you are chosen before the foundation of the world. Ingana kas panigurado ang Dios sa iyang mga pinili mga igsoon. Kanang word nga usas, once saved, always saved. Basta ang Ginoo mupili sa ato, sigurado gid nang always saved gid mga igsoon. Pag ang Dios musulti, sigurado gid na compare nato sa tao nga walay siguro. Nang base kita sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga naangadto ang kasiguruhan. Sa atong mga kalisdanan man mga igsoon, mga buhat man sa galaw sa kinaiyahan, spiritual mga enemy man, or mga namunuan ngani sa kalibutan, dili gid sila makapahimulag kanato nganha sa gugma sa Dios. Gingon sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 4 paingon sa 5, gingon ngani, sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo, kung kinsa ang angay ninyong kahadlukan, kahadluki ang Dios nga human mo patay,
may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayod ninyo siya. Amen. Giingon nga ni. So sa atong mga kalisdanan man, gamiton man ang mga kaaway, ang mga panghitabo, or ang gobyerno man, dili gid sila makabulag kanato, makapahimulag kanato nganha sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus. Ang mga atong mga kalisdanan mga igsoon, atong pahinumdom nga kana siya makapaduol hinuon kanato ngadto sa Dios bisan ang kamatayon. Anong apil man ang kamatayon, Brad? Hinumdumi mga igsoon nga sa katong kamatayon mo nang panahon nga moadto na ta sa kiliran sa atong Ginoo, sa presensya sa atong Ginoo. Diin didto wala nay kagul-anan, wala nay mga kasakit, puro kalipay ug pagmaya ang atong masinatian. Mo nang gingon nako nga ang kalisdanan makapaduol nato samot na gyud ang atong kamatayon. Mo nang na kurat ko ni atong na ako giatinan nga haya nga ang title sa iyang message celebration. Ang kamatayon kuno selebrasyon. Og sa diyang nagdaghan akong natunan sa Biblia, dito na ako nasabtan nga ang kamatayon usa di ay kaselebrasyon. Ang ngayon dito magsaulog. Pero nganong nagsubo man? Nagsubo tungod kay ang atong mga handumanan sa atong mga gipangbiyaan mo nang magsubo. Ang pamilya nga nabiyaan pero sa tinuod ang pabor sa Kristohanon kung siya namatay dako kayo. Kay didto naman siya sa walay katapusang kalipay, walay katapusan nga pag-uban sa presensya sa Dios. Amen ba mga igsoon? Muna ang pabor sa usa ka Kristohanon mga igsoon. Ang mga kalisdanan mag-abli aron masinati nato ang paghigugma, ang pagdasig ug ang pagtabang sa Dios. Amen mga igsoon. Ang kamatayon maupod ang mag-abli aron masinati nato ang walay katapusang kalipay diha sa presensya sa Dios. Kinahanglan kita moagi anang kamatayon, musugotag sa dili ang realidad, mamatay gayud ang tao. Munang karon pa lang daan angay na nato ng pangandaman kung natay kita nga mga Kristiyanon kabalutay nga nakadako ang atong pabor kung kita Kristiyanon ato pud utan nang ma-share sa atong mga isig katawo labi na katong mga duol nato sa dughan atong pamilya nga ato silang mashiran mahitungod sa dakong pabor nga atong madawat kung kita Kristohanon. O sa atong conclusion mga igsoon, kung unsa man ang atong problema o sitwasyon sa kinabuhi, dili kita dapat magpakorner ni ana. Kun dili mo tan-aw ug mututok ta sa luag ug dako nato nga advantage nga gihatag sa Dios kanato. Ang atong kapasayloan sa atong sala, kagawasan sa sala, naa natay insaktong relasyon sa Dios, isip amahan nato siya. Naa ang balahang espiritu kanato, naata uban sa mga pamilya sa Dios, og labi na gayod ang pinakadako kayo nga kaluwasan og gisaaran ta nga mauban ta sa walay katapusan didto sa eternidad mao na mga igsoon. Diin didto magpuyo ta sa paraiso nga nindot kaayo. Kung na may mga nindot nga atong ma-describe nganis kalibutan, ang Dios nga labing gamahanan nag-andam usab didto og nindot nga mansyon, nindot nga lugar, puno sa kalipay, puno sa pag-awit, puno sa kasanag kay ang presensya sa Dios mao man ang nagdan-ag ngadtong dapita. Mao na igsuon, dili nato angay nga ibaliwalaon lang, kun dili ato ginang hinumduman atong barugan ug atong i-share sa uban kung unsa ang dako nga advantage nga kita mga Kristohanon mga igsoon. Magampo ta. O Dios amahan nga labing gamahanan, salamat kaayo Lord God nining adlaw sa imong buhing pulong nga imong gipaabot kanamo Ginoo. Himo Ginoo Lord God nga mutuhop katos sa matag Kristohanon, matag katawhan nga imong gipaabtan sa mensahe nga makinabuhi, ma-apply kini Lord sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi Ginoo. Nga hinumduman gid kanunay ang dakong advantage isip usa ka Kristohanon
nga musangyaw magkinabuhi nga mahimong bililhon sa imong atubangan, magkinabuhi nga ikaw mahimaya Ginoo. Lord God, salamat sa imong pulong. Lord God, og ikaw manalangin sa matag usa kinabuhi protektar, mga tagbo sa mga panginahanglan. Ikaw sa Lord pang-abot sa imong healing power ni atong mga nagbalatian Ginoo. Lord God, ikaw sa Lord ang panalangin balik Lord sa mga malipayon nga nagsuporta niini nga buluhaton Ginoo. Lord God, ma-financial man, ma-physical man Ginoo, ikaw Lord ang panalangin balik kanila Ginoo. Lord God, dalaygon ka sa tanan. O Lord, sa among panagbulag, ikaw Lord ang imong presensya pasinati, ang imong gugma, ang panaghiusa, Lord, ang kalinaw ihatag mo sa matag usa Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa tanan, kanimo lamang ang tanang dungog namo. Ibalik ang tanang pagpasalamat kini among pagampo sa ngalan lamang sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen ug amen. Ug sa atong final benediction mga igsoon sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23 paingon sa 24, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Mainyo ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Ug natapos natong panimbahon, dada ang kalinaw, panaghiusa ug gugma sa Dios. Tungod kanimo